And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Ah, at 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 sa day day Dalia. Nausa bang miluom ka man hinuog hilak diha oy. Na may pagwa na lang day kasulti da. Uy, day, husto na day, husto na day. Husto na palihog. Iyo taw palabi kay madaot po niya nag ibang gisabak simbak ko. Dalia, una-una ang kasing-kasing sa imong anak, day. Mao gyud, mao. Ayaw tawag itugot nga magpakatao kag usa ka anak nga masakiton. Kay na, imong gitaw ng bago, day. Ikaw ra sad unyay magantos. Oh, bebe, inom og tubig ha. May pa, may pa, may pa. Ayaw na, ma. Ha? Unya na. Oh. Ako na lang unya. Lingkod lang diha. Oo, nahala. Dili gyud buot ang Ginoo nga mulungtad ang mga taong dautan dinis kalibutan unsa no. Pero manghinaot lang gihapon ta, ma. Nga malangit lang untang iyang kalagma. Ma, ano nga man ka matug? Grabe kalimuot na ko eh. Paypayan ti ka, ma. Aron ka makatuog, ma. Sige na, paypayan ti ka. Salamat, nak. Pero ayaw na lang kong tagda ko eh. Ikaw mo ay pahuway, kyud og tarong. Kay mo eskwela ka para paug magsayo. Maluoy man ko nimo. Naibaw ko, nak. Og salamat kaayo, ha. Ipadayon gyud ng imong kabuotan na pa. Uma. Ma, dugay pa namugawas ang akong manghod. Dili na magdugay. Karong buwan na, matawo na siya. Uy, kanindot! Ang ginandot ko. Ang na niya ko agwa-agwaon. Panggaon yun na ako, ma, uy. Salamat, ha? Panggaon din ako, baby. Ikaw sad, ma. Pinangga kay kanako. Jared. Ma, ayaw bi ako ihatag og lain, ha? Uy, nga na ingon anak man. Nga na ihatag man tagaglain, ha? Eh, sige man kung ingnon ni Lola Panyang, nga iya ko na kong pangayoon nimo. Dili, Jared. Dinhi ka. Anhi ka nako. Og dili dito sa laing tao. Dili mahimo nga mawa ka nako. Tungod kay mamatay ko, Jared. Uy, si ko ma, uy. Mamatay kat ko. Tungod kay mahal taman ka. Dako kay kagikatampo dong. Nga natibhangan ang kasakit nga kung gipasan karong panahon na. Ikaw, kamong duha si mama ang nahimo na kong magdadasig. Ag karong pila ka adlaw, imo ra unyang hisabtan kining akong gisulti karon. Kasabot man gyud ko, ma, kay dako naman ko. Linghod ka pa, Jared. Pareha sa mangga? Tambis? O unsa pa nga prutas diha? Uy, salamat kay mikitawa ng akong mama. Maayo jud pagmugtok ha, aron di magkupa ang imong beauty, ma. Katawa lang, ma, katawa. Bahala masuko ka, katawa, katawa. Mura na kog buang, ana. Masamot man jud ka kagwapa. Doon na kay pangayoon, no. Uy, wa man, uy, wa bayo. Ay, kauwaw, good. Walagi. Gusto lang kong matanaw ni mo nga happy. Love you. I love you, love you, love you. Aray. Hala! Nak. Nak, dali ragod po ka. Waragod sa lola ni mo ka. Lola! Lola, pagbata! Sakit na din, mama! Lola! Ma! Ya! Ma! Ay! Ay, Ginoo ko! Tataban! Sa ka, uy. Sabag naluya ka man hinuon nga nakalabang na sa krisis si Dalia. Nataw na ang imong apo nga parihas ni mo gwapa kaayo. Ay, mura ko gipangagiwan sa kusog ganiha. Nga nagtanaw sa akong anak nga nag-antos gyud tumang kasakit. Dugay bitaw kaay siyang nataw ano? Gipaantos gyud siya dugay kaayo ang bataa. Pero magpasalamat ta nga nahuman na gyud. Nya ang sunod na sa datong ato bangon ini, mao ang pagpabunyag. Ay, unsa may ngan sa bata? Amaya. Amaya! Dako, asad ni magbabaoy! Oh, uy. Usbara tong imong gisulti. Dede ko! Kapoy-kapoy ang ko nimo? Amaya, misukol na ka ni Lola. Ay, pagbuot! Isumbong ti ka mama ha, nga misukol na ni Lola. Sambong labot intong! Ang kay! Sige, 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 hilak, hilak! Kay litkan ta karong usab. Amaya, ayaw pagsukol ni Lola, uy. Di ka maluoy ni Lola, tiguang na. Tiguang na biya na siya. Di magsakit akong tiyan. Oh, tanawal ko na imong tinubagan, oh. Uy, pangay pasaylo ni Lola, pangay pasaylo. Di ko. Pangay pasaylo. Di lagi ko. Nga naman mo gusto man ka. Amaya? Hala ka diha. Unsa ni imong minaldita? Ay, ganang bataa ang mopatay na kog sayo, Dalia. Giunsa nimo si Lola nimo ha, Amaya? Ako ragod na siyang gitawag kay kalit mang nawa diya sa akong tupad. Dili magkukugustong mo kumpiyansa kay nahibaw na baya karong panahona. Nga bisag ang bata dili na tahuron sa mga daotang tao. Pero unsa ba nga gisinghagan ang manoon ko kay nagdako lang ko nung akong baba. Imong kiingnan anang imong apuhan, Amaya? Hala, sod! Sod! Ora! Miingon ko nga sod! Naminaw ka uwa! Sod na, Amaya, eh. Di ka puy biyanas, mama. Ayun si pasok, ah. Hilamayat! Ay! Usab, ha? Usab! Sod na sabay! Dali! Kay adto ta dito magtiwas! Dos! Makalagot! Makalagot! Ma, ayok pa ni Amaya, ha? Dali na. Luhod! Unsa? Nagkadungog ka sa kong gisulti? Luhod o pangay pasaylo ni Lola nimo. Kung mangayo pasaylo, muluhod yun ko. Ginoo din na siya. Amaya! Amaya! Ay, gyud upsan akong pailob, ha? Wa ko malipayan na imong minaldita, day. Ilabi na gyud sa imong pagsukol-sukol ni Lola nimo. Maong tumanang akong giingon nga luhod o pangay pasaylo ni Lola nimo. Silo ako. Uy, hudiya! Mani husto? Di lagi ko muluhod kay sakit akong tuhod. Nga ako ni pangos ko. Gadong napangus naman na nga. Wa man na ganiha. Ha? Ha, di ba? Kay kana, perte ni mong nakadagandagan. Gitukman man ko sa akong kaduwa, be. May mag ako'y nagbutang og pangos, nana, di man. Hilom. Sige. Kung di ka muluhod, halagaksas Lola nimo. Nya pangayo pasaylo. Gaksin na sad! Pagaling na siya kaligo, baho pa siyang init. Oh. Di kong gakosay. Amaya! Amaya, ay na sige sulti og bati ni Lola, oy. Gabaan ka. Og ayaw lagi pasok si mama. Ayaw pasok si mama Dalia. Kay gikan pa nas kapoy, gikan pa nas trabaho. Tumana na ang gisugo niya. Tumana. Dili. Dili. Agay pa! Doola si Lola. Aron mangay kag pasaylo niya. Boy, iko! Sige na, Amaya. Aron di masukos mama. Ginata ka nga, boy, iko! Ay, ay, ay! Oy, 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 Luya nimo. Sobra na gyud ka, ha? Gamay ka pa gani pero dili na mabangbang ng imong kamaldita. Ma, tagai ra gud kog sako. Dalia. Way sako? Be, be, Jared, amin na imong bakos. Ha? Og ikaw maldita ha ka. Hala, kob! Kob! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!